Water sampling sa mga pampublikong tuhaan isugda na sa MCWD samtang Water Summit gihimo sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo. Gwardya Samaran human maunay sa iyang armas. Babaeng pusher na atlang na maligya og shabu sa nagronda nga mga pulis. Mga panimay sa Barangay Dayas, Cebu City gipang demolish. Andam at tubangon ni Mayor Mike Rama ang posibleng pagpasaka og kaso sa mga scholars. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Huwebes, petsa 21 sa buwan sa Mayo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na hito na masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nanawagan ang tigpanaba sa Archdiocese of Cebu ngadto sa tanan nga iampo ang magbabalaod sa nasod alang sa ilang padayong deliberation sa pag-aprobar sa Bangsamoro Basic Law kon BBL. Kagahapon na-aprobahan na sa House Ad Hoc Committee on the Bangsamoro ang measure sa pagmugna og bagong political entity nga mohulip sa kasamtangang autonomous region in Muslim Mindanao. Musunod dayon ang deliberation sa Joint Committee on Appropriations and Ways and Means. Kabahin sa detalye sa implementasyon niini ug iduso dayon sa plenary karong Martes o Miyerkules. Matud ni Monsignor Joseph Tan, uyon ang simbahan sa mga lakang sa gobyerno alang sa hingpit nga kalinaw apan dili angay dali-dalion ang pag-aprobar sa BBL kay kinahanglan pa kinig tarong nga pagtuon. Of course, the thing that the church can do now is to pray that our leaders who are at the forefront of this dialogue and discussion mo translate into a law-making policy will be guided by the Holy Spirit nga the interest of the whole nation will be always at the utmost priority nila. 5 ka panimay ang giguba ganihang buntag sa Barangay Dayas subay sa demolition order gikan sa korte. King Perez, Suginlimi. Gipatuman kaganihang buntag ang mando ni Judge Wilfredo Navarro sa Cebu City RTC Branch 19. Pagpaguba ining nahabiling mga panimay sa pribadong luna sa City of Feather sa Barangay Dayas. Wa mapugni sa mga residente ang demolisyon o gigo na lang silang nanghipo sa ilang mga butang. Gidenay sa huwes ang motion for reconsideration sa mga apektadong residente kay dugay nila kining nasumiter sa korte. Gipanigiyasaw sa ka Jose Maria Castro mga kaubanan ang maong luna. Una nang giguba ang 5 ka mga panimay ni adtong Pebrero apan natanggong tungod sa gipangayong extension sa mga apektadong residente. Karon murag wala man no na kay they were given enough time magud para ma-exhaust nila ang tanan paagi nila. Apektado sa mong demolisyon ang pamilya ni Eileen nga dinhi na magdako sa City of Feathers. Mangita pa sila kapuy-an karon kay wa pay klarong gisaad nga relokasyon dito sa Barangay Budlaan sa Division of the Welfare for the Urban Poor kon DWOP sa Cebu City Government. Ingon sila na relocation sa Kuandaw Budlaan pero wala pa man nila kakuan. Since birth ako diri na ko daw tanan ako mga anak diri na sa nanan taon sa. Pero aware ka nga this is a private lot. Yes ma'am. But since kuana ni siya 90 years na tamin din nagpuyo gid. So sa iya na kadugayon sa nabuyo diri. Dili mo siguro dali matangtang dayon. Nagduda mga apektadong residente nga gisabotahe sila sa usa ka mic for teach. Nga usa sa mga na-demolish kani adto kay matud pa wa magpahibaw kanila sa dagan silang kaso. So mo gani kanang kuan nga sitwasyon na CRA pirmi mo dawat sa sumon, mo pirma sa sumon, mo attend sa hearing if ever kung naa. So without the knowing ang knowledge sa mga tao na nagpuyo diri. King Perez, News 5. Lalaking gituhuang dunay diferensya sa pangisip. Gidakop human niya sunuga ang ilang panimay kagahapon sa hapon sa Barangay Marigondon, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Suginlimi, Leslie Caminade Vistil. Gipriso dinhi sa detention cell sa Lapu-Lapu City Police Office si Rolly Uyaw. Kinsa gituang dunay diferensya siyang pangisip. Gipasangin lang siyang mo'y may sunog silang panimay pasado alas 2 kagahapon sa hapon dinhi sa Sitio Ilaya, Barangay Marigondon. Laing tulo ka panimay ang hingpit nga naugdaw dihang gisunog ni Rolly ang ilang balay. Gingo ang styrofoam nga nakuha ni Rolly sa dagat mo iyang gidagkutan sa sulod siyang lawak uban siyang kutsun.
So primero na kong gawas, ang kanang nagdaob diya, ni kuat sa ni kalit og gawas, pero ako kibaw nagdaob na sa ilawom. Moto nga wa aktiyo mga pila ka minuto, kalit og kusog ang kayo. Ang pagumangko ni Rolly nga si Kenji Iyungko, ni hulagway sa iyang uyuan nga dugay ng dunay diferensya sa pangisip, apan wa siya magdahon nga mahimo niini ang pagsunog silang panimay. Opisina, failure gyud siya mo hatag og statement, ma'am. Then murag naagi siya yung mental breakdown, di mata doktor nga maka-establish nga mao na yung diferensya, pero kita nga sakto sa pangunahuna makakuha gyud ta nga nagi siya diferensya base sa statement iyang gihatag. Di man siya maka failure to cooperate man gyud siya, ma'am. Ay, dugay naman na. Bisan ka ni tanan diri amo, ma'am. Musaka mi siya diri, ma'am. Saka siya diri, magdagandagan. Sa kani, yan ang gisaka. Musyagit na siya, ma'am. Iyang isyagit, mga santo, bisan unsa lang. Mga tao, pamina na mo na ay diferensya, bakay di na makailaw sa tao. Sa habig sa dinakpan, bisan og wa kini klarong tinubagan, iyang giangkon nga siya ang nagsunog silang panimay, kay dunay naghungong kaniya nga pabaligyaon siya og ginadaling drugas. Nagsunog Ako. Styrofoam lang, lista lang ito, styrofoam ang ikon. Gisugo kag pasunog ato? Ako ra, hungog lingon. Ano man? Tungo sa kanang babaligyaon ko drugas ay, nasnar na. Minsan may sugot mo papabalik. Kanang media ko ali, media drugas ay, tibok. Kinsa man? Ha? O sinaligan ko po, gibuam ko nila. Kinsa man Leslie Caminari-Vistil, News 5. Gidinay ni Governor Junjun Davide ang urgent motion for reconsideration nga gisangat ni suspended Dumanhog Mayor Nelson Garcia ngadto sa iyang buhatan sa may kalabutan sa pag-hold in abeyance sa implementasyon sa suspension order niya. Alang sa gobernador, wa siya'y nakita nga igong rason kung nganong di ihinayon ang pagsuspenso kang Garcia. Bisan og managlahi ang panlantaw nilang Garcia, apan matud ni Davide nga magpadayon gyapon ang 6-month suspension order effective sa adlaw diin kini giserve sa iyang buhatan. Kini nagpasabot nga gidili na kang Garcia ang pagpanginlabot sa mga kalihukan sa munisipyo sa Dumanhog o gitagana na lang una ang tanan ngadto sa acting mayor. And the order that directed him to comply with the decision of Sangguniang Bayan, suspending him from office for 6 months and enjoining him from performing the functions and duties of the office of the mayor stands. Gwardiya nga gidudahang nagduwa sa iyang service firearm na angol human maunay dihang mibuto kini. Ryan Sorote, Suginlimi. Unang gialarma pasado alas 9 kagabi nga giilugan og armas ang gwardiya sa Landmaster Trading sa may General Maximum Avenue. Miresponde sa hitabo si PO2 Joseph Roy Guchela sa beat patrol sa Mabolo Police Station. Dihang iyang gisusi na unay diay sa iyang service firearm nga 9mm pistol ang gwardiya nga si Cesar Avellar na taga Barangay Labangon ubos sa Mitra Security Agency. Naigo kini sa iyang wala nga tiil. Pag motor responde ko, pag abot na ko dito, di man tinuod nga gilugan og armas. Isulti naman itong duha gwardiya nga nauna abot na ko dito nga naunay ra sa iyang armas. Bibanda sa semento nga dunay nagtapok ng mataw ang bala o way laing naigo. Gida sa mga kaubang security guard ang biktima sa temporaryong Cebu City Medical Center. Wa pa matino kung giduwaan sa biktimang gwardiya ang iyang armas. Giingong samtang giinggansa niya ang iyang armas, may ungot ang bala o sa iyang pag-clear, wa niya matangtang ang iyang tudlo sa gatilyo. Sige sa kasa-kasa sa iyang armas, ang utong nakablit niya iyang armas na igo sa iyang ng bagtak, left nga bagtak. Kato sir, kay iyam tong gichamber na giungot man ng pusil, ang chamber wa naman mo balik. Moto nga nibuto siya til na suod man yang fingerprint sa kuan sa trigger. Wala makamoy na. Ato sa training sa mga security guard, gidili ang pagduwa sa ilang service firearms. Kinahanglan sab nga tangtangon ang magazine sa pistola kung dunay bala nga muungot o napa-clear ang barrel aron malikayan na ang disgrasya. Ryan Sorote, News 5. Tigpayot og shabu sa karang merkado sa Dakbayan sa Mandawi. Nasikop sa kapulisan sa Mandawi City Police Station 1. Nasuta nga ang supplier sa dinakpan nagbase sa Barangay Dulho Fatima sa Dakbayan sa Sugbo. Mubalik si Ryan Sorote.
Gibuhi sa drug pusher nga si Eleazar Midelio ang iyang pamilya pinaagi sa pagpamaligya og shabu sa karaang merkado sa Dakbayan sa Mandawi sud na sa pipila ka tuig. Hingpit siya nga sikop pasado alauna kadanyang kadlaw sa gipahigayong bypass operation sa Mandawi City Police Station 1. Ang modus operation niya, siya mo mismo sa mga parakyano, and then sometimes mukuhan po siya mo-deliver o mga kay according sa information na mga receive nga kuha na siya pa bulto-bulto, and then 60 ka pakete sa shabu nga mobalor kapin 12,000 pesos ang nasakmit gikan sa subject. Base sa monitoring sa kapulisan, moabot og 50 gramos sa shabu ang mahurot ni Eleazar matag adlaw, mao nga nahimo siyang top 3 sa priority list sa Station 1. Taud-taud na siyang gipanid-an apan giingong magsigit kini og balin-balin og kapuy-an og hagbungan sa iyang drogas. Giangkon sa dinakpan nga iya ang mga nakuhang shabu apan igura kun siyang gisugo sa pagbaligya niini bugti sa gamay nga porsyento matag pakete. Gingong gikan sa Baredulo Fatima ang iyang shabu. pagbalik na ko na eh. Liho naman ka? Liho naman ka? Wala na ito na. Ryan Sorote, News 5. Nasikop sa nagpatrolya sa mga pulis ang usa ka babay nga namaligya og shabu sa may Barangay Calamba. King Perez, Suginlimi. Gakurug si Maribel Bagdok samtang gipresentar sa kapulisan atubangan sa media. Nasakpan siyang namaligya og shabu sa sitio Mahayahay, Barangay Calamba dihang nagpatrolya ang mga sakop sa Cebu City Public Safety Company ganihang alas 10:30 sa buntag. Nakuhaan siya og 23 ka gagmayng pakete sa gidudahang shabu nga nagkantidad og 8,000 pesos. Lakip nga nakuha kining gituohang halin nga 244 pesos. Yes ma'am, diha ra ni siya sa dappling gid as if kanang maligya ni siya mga legal pod nga commercialing legal nga mga butang. Palawman sa kapulisan ang investigasyon sa operasyon og tinubdan sa drogas ni Bagdok. Kinsa miangkon sa mong sala. Lumad nga taga Gihulngan City, Negros Oriental ang dinakpan ug sud sa unom ka buwan siya sa mong iligal nga kalihukan. Para maikuan sa kong mga anak. King Perez News. Gisugdan na sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD ang pagpanguha og water samples sa mga pampublikong tunghaan sa Subo aron pagsuta kung luwas ba kini alang sa mga tinun-an. Andrea Patanya, Suginlimi. Magsugod ang klase sa tanang pampublikong tunghaan karong Hunyo 1, gani nangandam na ang Department of Education alang niini pinaagi sa Brigada Eskwela sudning semanaha. Ang Metropolitan Cebu Water District kon MCWD nga maoy labing dako nga water supply provider sa Sugbo, mipahigayon og water sampling sa mga tunghaan aron masuta nga limpyo kining imnon sa mga estudyante. Una nilang gibisita ang Banilad Elementary School. Dinhi sila nanguhag sample sa hand washing area sa mga tinunan ug sa feeding area diin sila tiguha og tubig alang sa ilang pagluto. Kung masuta nga positibo sa kagaw ang ilahang water supply, muhatag dayon sa ilang mga rekomendasyon ng MCWD ug i-check kung doon na ba'y leaking ang mga tubo sa tubig. Para maka-implement sila corrective measures, like for example, maka-discover ba sila nga naay leak, no? Gikan sa source sa MCWD or ang atong meter to the inside, no? Or sa ilahag yung mga gripo to ensure walay leak, kay ang leak can also be a cause of contamination. Apan kun masuta sa resulta sunod semana nga negatibo sa kagaw ang tubig, musugyot ang MCWD nga paimnon og tap water ang mga tinunan basta masiguro lang nga limpyo kanunay ang ilang mga gripo ug water containers. They should maintain ang kaning faucets, no? They should be clean, no? Wala siya mga chemicals nga ipang butang din ha. So I think sa ato ang proper hand washing technique, I think everyone is aware nga you have to wash also the kanang faucet after, no? Sa pagkakaroon, dunay mineral water dispenser ang matag classroom sa tunghaan, apan matud sa principal, uyon siya nga tap water ang ilang imnon, kun masiguro human sa testing nga 100% safe kini. Hinuon wa pa siya nadawat nga reports kabahin sa water contamination sa ilang tunghaan, sukad ni atong miaging tuig. Nalipay ko og maayo kay kanang at least after the result, you can ikaw to me unsay angayan namong buhaton para sa mga eskwelahan.
Plano karon sa MCWD nga libuton ang tanang pampublikong tunghaan sa Sugbo nga nagkonektar sa ilang water supply aron makuhaan og water samples. Kung mahurot na og test ang tanang tunghaan nga ilang mga kliyente, musugod na sab silang test sa mga tunghaan nga dunay kaugalingong tinubdan sa tubig nga dili gikan sa MCWD. Niadtong miaging tuig, usa ka tunghaan ang nagpositibo sa E. coli bacteria sa ilang water supply apan giklaro sa MCWD nga di sila ang service provider sa maong eskwelahan kay tigkuhaan na sila sa Atabay. Andrea Patenia, News 5. Wa mahulga si Cebu City Mayor Michael Rama sa taho nga ikiha siya sa mga ginikanan sa mga scholars sa Dakbayan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Ako ikiha nila? Yes, Mayor. Mga ikiha mo ko nila nga, ang ombudsman gila, nangihan nila sa ICT. Ako nung ikiha, naunsa ng kalakiha. Misumbalik og pangutana si Cebu City Mayor Michael Rama. Human siya pahibaw-as sa mga tigbalita nga dunay planong mukiha kaniya. Sa buhatan sa ombudsman ang mga ginikanan sa mga Cebu City scholars. Nagtuo ang mayor nga dunay nagpaluyo sa mga ginikanan ug tataw kaayo ang tumong niini. Kay numduman nga kagahapon gipahibaw sa mayor nga iyang ipa-withdraw ang enrollment sa 119 ka scholars nga nakapa-enroll na sa Asian College of Technology. Kini gumikan sa kasong conflict of interest sa kanhi konsehal ug karon Congressman Bibot Abilianosa. Unsa may problema nila nga ako na may ilang ikiha. Unsa may sa ni Mike Rama. Kisa may mabayad kung abot ang panahon maningil. Kisa bisa mo akseptar. Kay maingon ng ICT akseptahon nila bisag may bayad. Okay ko problema ana. Pero maingon sila mangadto sila dito pero inig-abot sa bayad maningil sa syudad. Yawa ako ko'y muwa ang pirmahan. Nga nung pirma makugmuwa. Nga naa naman ang kaso. Dugang sa mayor, dili angay magsigi og kiyaw-kiyaw si Abilianosa human kini midinay nga siya mao'y tag-iya sa ACT. Giklaro sa mayor nga diplomatika ang iyang gibuhat sa pagdumili pagbayad sa utang sa maong tunghaan. Ikaw kuno mayor na ay kaso ang tag-iya. Unya ang tag-iya ang kaso abuso sa iyang posisyon. Dili ako'y nang abuso sa kong posisyon. Kanang tag-iya diha nga nangintra o kontrata o niya nagpabilib nga wala sa ilabot. Pagkuwat kay perti naghanang klaro kay dokumento nga apil siya. Gipadayag sa mayor nga wa ra siya mahulga niini ug andam niyang tubagon kung dunay kaso batok kaniya. Ray Pasaporte, News 5. Gipahigayon kagahapon ng public hearing kalabot sa pagpatuman sa airline incentive plan sa Mactan Cebu International Airport Authority. Ang public hearing gitambungan sa kadagkuan sa nagkalain-laing airline companies. Lastly, Caminada Vestil, Sugin Limi. We live in a very competitive global arena where air transport industry is very strong. Gipasabot ni Mactan Cebu International Airport Authority General Manager Engineer Nigel Paul Villarete nga pinaagi sa ipatuman unya nga incentive plan alang sa mga airline companies, madugangan pa unya ang mga bag-ong ruta ilabi na direct flights paingon sa gawas sa nasud ang tugbahanan sa Sugbo. Dugang niini nga sa maong plano, daghan ang makabenepisyo ilabi na ang mga pasahero. All of these increases in flight movements will actually improve the overall sector in MCIA. And this will translate to, of course, economic benefits. So we know that for each new flight that comes into Mactan, it will translate to, of course, benefits to everybody. Gipasabot ni Villarete nga mohatag sila og dagkong incentives o discount sa mga bag-ong ruta apan magdepende sabni sa gidaghanon silang biyahe kada semana. Base sa suggested landing and parking fees incentive policy sa MCIAA, ang 7 flights per week makakuha sa labing dako nga diskwento ilabi na kun bag-o kini nga ruta. Ang mga Code B dunay seating capacity nga 50, samtang ang Code C dunay capacity nga 150. Ang Code D dunay seating capacity nga 299, samtang dunay say seating capacity ang Code E nga 416. Tingwa sa MCIAA nga sunod tuig, mas mudaghan na ang mga pasahero. Hinuon, ilan ang gipangandaman ang problema sa congestion sa terminal ug sa runway. Is concerned, of course, all of us knows that we are operating under above capacity level as far as Terminal 1 is concerned, and it's actually congested since 2010. Of course, alleviate the situation by introducing ways and means that all of these traffic flows within the terminal will be
will be improved. No? Gihangop ni Benedict Yap sa Philippine Airlines ang maong proposal apan matud niya nga unta long term ang maong programa kaysa nasayran usa ka tuig ra ang tanyag sa MCIAA. Butyag sab niini nga sa maong incentive program dunay posibilidad nga maminusan ang pritihan sa mga eroplano. Only the one-year program that we believe is too short because to develop a new route it will take us sometimes more than a year to develop that route, and for 1 year the airline will be losing, but we sacrifice just to develop that route. That's why we suggested for a longer period. Positibo si Villarete nga pinaagi sa incentive plan mubalik sa MCIAA ang Qatar Airways nga miundang sa pagtugpa sa MCIAA tungod sa giyong kadaghan sa mga fees nga ilang gikolekta kaniadto. You presented all the data that showed that the majority, more than 50% of all our OFWs on a per province basis going to which country in the Middle East are actually coming from Visayas and Mindanao. So they all know that. It's only a matter of time that they will have to come up with certain analysis, and then of course I'm sure that they are, because they have said that they are not closing the doors. Karong Hunyo 1 subling mag-abot ang MCIAA board aron tukion ang reaksyon og posibleng suhestyon sa mga airline companies. Leslie Caminari, Vistil, News 5. Duna nay nahuna-hunaan ang lalawigan sa Sugbo nga posibleng himuon nga brand name aron daling mailhan sa lokal nga ug langyaw nga mga turista nga mobisita sa Cebu. Atol sa panagtagbo kagahapon sa tourism ug business sector sa Sugbo, ilang gisabutan ang posibleng brand name nga mutatak sa hunahuna sa tao kung Cebu nay hisgutan. Si Davide nakaunahuna nga ngalan ang Sugbo ug si Beautiful. Kung mahinayon man kini, matud ni Davide dako kini og impact ngadto sa mga bisita ug delegado nga motambong sa APEC Summit nga magsugod na karong Agosto. If kanimo turista bitaw when you bump into them utana mo ingong sila nga your city, your island is very beautiful. So I think that's one word that really describes the Cebu, no? The Cebuano, beautiful people. So kaya abot lang, nauna ako si beautiful. Isa ka stage play ang gihimo kagabi sa mga estudyante sa communication students sa St. Teresa's College ubos sa ilang theater arts class. Ang maong play nga dunay titulong Hagit nagsentro sa usa ka pamilya nga nakasinati og nagkalaylaing hagit sa kinabuhi. Buot sa mga direktor sa maong stage play nga mapadangat nila ang pagtulunan ilabi na sa mga kabatanunan kung unsa ka importante ang pamilya ug ang paghatag sa importansya sa naangkong kalampusan. I want to relay a message to all the youth na kailangan they have to be strong enough to hold on to their principles and every challenges sa ilang kinabuhi. Dapat dili lang gyud makalimot kung asa gani gikan o nano at first nganong naakana na situation. So if kung try lang gyud ka harder, siguro temptations, mga hagit, kumbaga kay dili ra gyud na wala ra gyud na sa kuan. So muna mo i-try og inculcate sa mind sa youth. Magtukod og task force ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo aron matutukan ang nagkagrabe nga problema sa illegal nga drogas. Jinky Receipt, sugin nimi. Sa labing uwahing taho nga nakuha sa Philippine Drug Enforcement Agency, ang lalawigan sa Sugbo mo'y ana sa ikaupat sa listahan tibok nasod kung illegal nga drogas ang hisgutan. Naguna ang National Capital Region, gisundan sa Regions 3 and 4, dayon ang Central Visayas. We have several identified personalities who are reportedly engaged in high-volume illegal drug transaction. The problem is, medyo nahihirapan tayo maghanap ng ebidensya. Mao nga gipatawag ni Governor Junjun Davide ang mga labaw sa PIDEA ug Cebu Provincial Police Office aron isgutan ang posibleng lakang pagpakgang ini sa municipal level. Usa sa ilang nauyunan mao ang pagpasar og resolusyon alang sa pagmugnaw og usa ka regional task force nga mo'y mututok sa maong problema. Langkuban unya kini sa PIDEA, isip lead agency, NBI, PNP, Port ug Airport Police, lakip na ang Prosecutor's Office. Kining illegal drug trade, di man ni confined sa Cebu. Ang nahugmo rin transient point ang Cebu. So we need to also
guard our ports, no? Nagtinguha sab si Davide nga iamendar ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council aron mas mapaligon pa ang ilang pagduma batok sa illegal drugs. Buot niya nga apilo na ang Maritime, Coast Guard, NBI ug Police nga anaa sa MCIAA sanglit gihimong bagsakanan sa drogas ang Sugbo. Kung sa public ports lang, naman tayo mga police diha, naman ko, pero ang problema kini mga private wharves, kaya tingali nga gamiton po, no? Yung malax mga security diha. Sa pagkakaroon, wa pay na monitor nga Shabu Laboratory sa lalawigan. Jinky Rosit, News 5. Gumikan sa huhong-iho nga dunay mga politiko nga nagpaluyo og illegal nga binuhatan sama sa drogas, misugyot ang pangulo sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 7 nga magpaubos sa voluntary drug testing ang mga gustong mudagan sa piniliay sunod tuig. Mubalik si Jinky Rosit. Way supak si Gobernador Junjun Davide sa sugyot sa pangu sa PIDEA 7 nga mas maayong mo paubos sa voluntary drug test ang tanang buot magpapili sa eleksyon sunod tuig. Alang sa PIDEA, mas dako ang tsansa nga mudaog ang usa ka kandidato kung mapamatud ang wa kini malambigit sa illegal nga drogas. Kinihuman masayri nga dunay posibleng mga tag-as nga opisyal ang nanalipod sa illegal nga kalihukan sama sa drugs. Pogi points na ipakita nila na pangunahan nila yung pagda-drug test para may pakita sa mga tao na negative sila sa drug use. Si Davide siyang bahin ni padayag nga maayo kining lakang aron mapanalaminan sila sa ilang mga konstituwente. Sa umaabot nga pagduso sa mga Certificate of Candidacy karong Oktubre, nagtuo si Davide nga mas maayong limpyo gikan sa bisan unsang matang sa bisyo ang usa ka kandidato. Candidates for naman yung tingali na. I think requirement tingali na ang drug test sa kandidato before. Even I remember when I filed my certificate of candidacy, doon na may requirement tingali na. Pero ito, bigod nga volunteer lang po, no, ang mga kandidato. I have no problem with that. Jinky Rosit, News 5. Anda mubuhat og mandatory prayer o orasyo imperata for rain ang Archdiocese of Cebu subay sa hangyo sa Metropolitan Cebu Water District tungod sa nasinating mild El Nino nga nakaapekto sa supply sa tubig. Andrea Patenya, Suginlimi. Mipadayag sa ilang kaandam sa pagtabang ang Katolikong simbahan dinhi sa Sugbo, taliwa sa nasinating weak El Nino nga miresulta sa pagkanihit sa water supply. Human mihangyo ang Metropolitan Cebu Water District nga magmugna og orasyo imperata o mandatory prayer alang sa pag-uwan. Gipahibaw ni Monsignor Joseph Tan, ang tigpamaba sa Cebu Archdiocese, nga miuyo na si Archbishop Jose Palma sa pagbuhat niini sa higayon nga wa pagyoy significant amount of rainfall nga moabot hangtod karong petsa 24 ang Pentecost Sunday. Suportado sab ni Mayor Michael Rama ang lakang sa MCWD. Ang iyang gitubag ningon siya nga maghuwat lang tag karong Pentecost Sunday, no, meaning a few days from now karong Domingo ha, and then kung wa pagdud gani uwan nga dako, then magsugod tag ampo. Hanapit na kay mga panghitabo. Sa may mga panghitabo. Hindi mo mutuo sa Ginoo. Okay, makita bitaw ron diha sa may makipa. Tagang kay Katoliko, pangutanag pila ka buok ang umpisal, pila ka buok ang nimba, pila ka buok na Station of the Cross. Pasabot di ay daghan kay nakalimot na sa mga kung ikaw Katoliko na kay pagtuo sa gahom sa Ginoo. Yan naman na sa Biblia. Wa pa gud Biblia mga milagro. Kung masuwat na ni Archbishop Palma ang orasyo imperata for rain, makigalayon-dayon siya sa Archdiocesan Commission on Worship ug iapud-apud sa tanang simbahan ubos sa Archdiocese of Cebu aron malitok matag misa sa di pa ang final blessing. Matud pa, di na kinahanglan pang moagi sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ang maong pag-ampo. Apan subling mi pahinumdum si Monsignor Tan nga di angay huwato ng orasyo imperata sa pag-ampo alang sa uwan. Maabot man ang pag-ampo uli, if we are seriously concerned about the water situation, which I think we should be, then I think mga chick na to, we can include that when we're praying the rosary. We can include it in our intentions. If we're attending mass in the parishes, we can also pray for it. Kay
naman tayo obligation yun to pray for the needs of the common needs of everyone. No? Matod sa Pag-asa, wa sila gipanglantawan nga heavy rain ug mga adlaw hangtod karong Domingo. Kun mag-uwan man gani, light ug isolated rain showers ra kini ug di gyud makatabang sa pag-refill sa nanghubas na nga mga dams. Based sa itong mga forecast na for the next few days kay wala jud tay mga significant na mga rainfall na mga systems na makadaog mga significant rainfall. So sa pagkakaroon mostly jud makakuan jud ang mga partly cloudy to cloudy lang para sa karon sa atong masinati or usahay sa na kanang fine fold na wala sa kitay mga panganod kaayo. Nagpabilin gihapon ang weather outlook sa Pag-asa nga posibleng mulanat pa hangtod sa katapusan sa tuig ug mas mugrabe ang weak El Nino. Andrea Patenia, News 5. Human may pahigayon og water summit ang Kapitolyo. Ang dakbayan sa Subo nasab ang mipatawag sa mga apektadong barangay sa syudad nga nakasinati og pagnihit sa tubig karong panahona. Ray Pasaporte, Suginlimi. Wa makumplito ang 31 ka mga kapitan sa dakbayan sa Sugbo nga gipatawag alang sa Water Summit ni Mayor Michael Rama nga gipahigayon sa City Hall sa Bukid nga nahimutang sa barangay sa Taptap. Subay ang maong kalihukan sa nasinati karong El Nino di nagnihit ang supply sa tubig. Mitambong sa tigom ang mga apektadong mag-uuma sa syudad, MCWD ug Pag-asa. Ilang gisabutan ang mga komprehensibong lakang ug paagi aron masolusyonan ang problema sa tubig. Matud sa mayor, dunay budget ang syudad alang niini nga magamit sa panginahanglanon sa mga mag-uuma panahon nga masinati ang El Nino. Bisan og gilaslasan ang budget sa konseho. Dunasay calamity fund ang syudad nga mahimong gamiton og makadeklarar sab ang barangay og state of calamity aron magamit sab ang ilang pondo. Ang Pag-asa ni kumpirmar dunay uwan apan di gyud kini paigo. Nya konseho kay buot man sila. Wa ko ni El Nino sa bukid. Nya kamo hanon abot mo dinhi karon. Ipangutanan nako bukid man na sila, kung silang sulti, nagay problema sa tubig. Right now I am already directing them and I wish the council will not be as babag council. They will all be supportive council. SC, supportive council, dili kay P. Problema, no? Atong angkonon o mga tagpasaylo nga doon nagutay problema, but dili man siguro kita rin nagproblema, no? Tibuok Pilipinas ga problema, even ang part of United States of America ga problema because of this climate change, global warming. Specifically now we have El Nino, right? Kini nga El Nino is dili ni siya simple nga El Nino, although weak ni siya, moderate, mild or whatever it is. But this El Nino has been here not only this year but last year. So nabito ito istorya nga mura ni siya double El Nino. I don't know if this is technically correct but itawag na to rainfall forecast na magpadayon up to September, kulang kuno tag-ulan. So kulang ulan, so ang may tabo kinahanglan ato mga panahon nga dunay mga pag-ulan pero ginagmay. Ang ulan nga atong masinati dili gikan sa Pacific Ocean. Kaya ang Pacific Ocean makamugna kino nga pag-ulan mo na itawag na mga widespread nga ulan, widespread kana mga major rain-making system, intertropical convergence zone, kanang gitawag na itong siyam-siyam, maluwalo, low pressure area, kanang easterly wave. Sa walo kadapit sa syudad nga napiktuhan, gitugan sa MCWD nga ang tulo ni ini sama sa Banawa, Sambag 1 ug 2 ni arang-arang na ang aga sa tubig. Kinihuman ilang gipang-adjust ang 2,000 ka valve sa maong mga dapit hinungdan nga ni arang-arang na ang agas diindi sama sa nangaging adlaw nga 6 ka oras ra ang agas nga magsugod sa alas 11 sa gabii. Nunot sa maong problema, nagplano ang MCWD nga magtukod og dugang reserboa din butangan sab sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Talisay. Kini aron kabutangan og dugang pundo sa tubig sa mga elevated area panahon sa ting-init. Ang maong proyekto ilang ipatuman sud sa mosunod nga 2 ka tuig kun makakita na sila og luna nga kabutangan sa reserboa. Sa napo nila nga plano, dunay usa nga napatukod ug nagpadayon karon ang konstruksyon sa opera sa Barangay Kalunasan. Ray Pasaporte, News 5. Mo naron ni mga panahon na nga mag-ampo taguan. Mubitaw na orasyo imperata na po. Everybody's asking and praying. Pero kato ganina ba? Si beautiful. It's a beautiful tagline. Cebu, Attorney Georgia. Cebu, si beautiful.
Focus sa beautiful tagline for Cebu. Mao ka to mga balita sa Aksyon Bisaya kinisiglan sa ko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kagilang kutob sa balita. Aksyon!